and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, niya ang bagutang sugilanon nga naguluhan. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? Good morning, sleepyhead. Breakfast in bed. Hey, good morning. Di aga sa gulawak. Gusto kong ako ang unang makita sa imong pagmata. Happy 50th-year anniversary, baby. Happy anniversary. Could I eat you instead for breakfast? Ay, Larry! Maya pa kiandam ko ni mo. Taon o na, baby. Manners, baby. I'm eating. It's not good to talk when my mouth is full. Yes, baby. Mourn for me. Hello, tita. Hello, Iha. Oh, you look beautiful. And you look gorgeous. Oh, I know. Mami, ikaw di bahala ni Hinisi. Ay, wait. Abi ko pag dili ka mag-office karon kay mag-celebrar ta sa atong anniversary. We already did. Magdiwasaw niya. For now, I have to go. Nalimot kong may business meeting ko sa usa ka potential investor karon. Ma'am, ikaw di bahala sa kong pinangga, ha? Kung pinangga mo si Hennessy, what about me, Iho? Of course. Ikaw ang pinaka... I really have to go. Bye, girls. Bye! Usahay batiod akong pangigi sa iyang gipakita nga pagpangga ni mo, Iha. But of course, I know nga mas mahal paghihapon ko niya cause I'm his mom. I should know, right? Of course, tita. You will always be the number one. Let's go. Mas maayo nga niya ka karon aron may makauban ko. O magpaspa ko. Uban ta. Then we'll go shopping. Call! My treat. Oh, really? Oh, mo ginay gusto ko ni mo, Iha. Di kyo ka daw. You know how to pamper me. Anyway, kumusta na si Papa mo? Is he really running for the governor's office? Yes, tita. Good, good. Ingna siya ga andam ko nga musuporta niya. Thank you, tita. You're always the best. I know. Thank you, gentlemen. Thank you for trusting our company. The pleasure is ours. We have to go now. We have a flight to catch. So, we'll see you again for the contract signing. Have a safe trip, Mr. Nakata. Arigato. Thank you. Thank you. Congrats, man! Na-close kini mo ang kontrato with Mr. Nakata. This calls for a celebration. No, nagpaabot na ko si Hennessy. Anniversary na mo ron. Oh, come on. Sa umabot ng maadlaw, mas mamahimo ka na unyang busy ni kayo. Musamot nga ka niya higayon nga maglingaw-lingaw. I-check ko na nga akong cellphone. Hey! Ay, nagiluga, ha? Ambi ako cellphone. No. Sa'yo mo gibuhat? Calling Hennessy. Dave, no. Hi, baby. Dave. Hello, Hennessy. Si Dave ni. Oh, Dave. Ganong nani mo ang cellphone ni Larry? He's still in the middle of a meeting with the investors. Na-excuse ko, makadiyot. Ni ako sa CR. O ipamalihog na lang ko niya. Murag! Gabihan gitingani mi ron.
Kay kung makuha na niya ang deal sa bagong investor sa kumpanya, murag i-treat niya outside ang mamahimo niyang bagong kasusyo. Gipatawagan kaniya daan aron nga pagpahibaw. Okay. I understand. Di agyo ko believe nimo. Understanding kagid kaayo ni Larry. Gikinahanglan dili pa? Para rausab na sa among ugma. Of course. Para ninyo. So, mao na to ha. Napahibawan na ta ka. Bye na. Okay. Ingna siya to have a good time. I will. Bye. Bye, Dave. Nya, yun sa man siya. Unsa man siya, wala problema. Patik na. Makapauli ka na og mas buntag. No. Unsa? May go signal ka na. So, let's go bar hopping, ha? I-enjoy ang imong kinabuhi samtang wa ka pa mahigot. Cause, I tell you man, dili man na niya ma-enjoy kining tanan kon maminyo ka na. Busa samtang ulitaw ka pa, pahimus. Kisinisayod. Dili pa na si Hinisi ang para nimo. Tingali pa na may ikabangga kapang laing babae dito sa bar. Unsa? Abi ko magbarat. Masab na tawag mo ani Dapita. Dili ba nga bar masab ni? It's a nightclub, Dave. It's still a bar. Chillax, man. Uy! Unsa man yung bara, uy? Halos mga DOM may nanood din, Kung may mga batanon man gani, mga batanon sa cute nga nanguryoso. Nanguryoso lang uban sa mga barkada. Palpak makakumplano anida ang makabols ay din sa syudad ug bahalag gwapo basta dato. Ay! Wait! May duha ka pag-una nga put ka gwapo? Now palang solved na ang crisis sa Pilipinas. Hala, nakabantay akong mga kauban nga mga waitress ay shush! Wait ha? Kita mo ha? Nagdakog listahan listahan. Ako'y gisugot ni boss nga mo entertain sa bag-ong nangabot. Busa padaplin mo kay mo pasok ko. Let's go. Mamalintag tarong nga bar. Oh, so pa ba'y tarong imong ipangita? This bar is the best in town. Mga gwapang ilang mga selbidura din And believe me, man, the best ang ilang mga babae din Mamili taw niya. What? What bitaw? Cher! Hi! Excuse me, Cher. May I take your order, Cher? What? Your order, Cher. Kinit lang. Ganun bilingkod ka. Mag-order man mo og wine, dili ba? Og natural, magkinahanglan mo og pulutan. Ako na lang mga Cher. I'm young, sexy. Okay, sa pa. Virgin pa ko. Wa pa ko experience. Siyempre, kay virgin pagod ko. Mahal ba yung kayong magpa-virgin ron? Pero kung ikaw, Cher, okay ra. Libre ra. Basta kay, iuli na ko nimo sa inyo. What? Hey, so what's your order, mga Cher? Me or I? Sir, may barog lagi ka, sir. Hala, uy. Hala, natungod noon ako ang imong... ready na gyud ko para ana, sir. What? Pare, lingkod balik. Di ka makaikog sa babae, oh. Ayaw lang kaikog na ko, sir. Okay ra ko og standing. O palagi ko kasuway, ana, promise. Pero andam ko masuway sa akong first time diyan mo. Standing, sir. Ano? That's it. Di ba ka mo pauli, Dave? Oh. Mauna na go. Oh, Larry, wait! Lo, asa na to siya, sir? Upa uli. Ha? Uban ko! Unsa? Stop laughing. Huwag ko maligaw. I feel disgusted. Huwag ka malingaw ito ba yan, ha? Ha? Huwag naligaw ka? Huwag ka ba magkakita? Hapit na lang niya inusnos sa kung naong inyang bobs. Pare,
Huwag ang iyang perfume. Yaka, isog kayo. It smells cheap. Hoy, judgmental ka ha? But, what do you expect sa mga sama nila? Nga maka-afford? Maka-afford na sila ng mahal na perfume. Perfume, ha? Maka-afford ba na sila? Come on, man. Lingaw-lingaw lang yung toyo ta dito dapita, dili ba? Pwes, huwag kumalingaw. Hoy, in fairness, boobs pa lang itong bayana. Busog ka na. No way. I'd rather starve to death. So, hindi ka na ginulingi pa o laing babae. Wala ko'y plano pa. I intend to be loyal and faithful to Hinisi, pare. O siya may pagkitao ko sa upan. Kanaan naman Hinisi ang tanan. Beautiful. Sophisticated. Smart. Ug labas tanan. She's head over heels in love with me. Nana niya ang tanan, pare. Yeah. Nahala niya ang tanan. Lakip ang kaboring. She's not. Submissive lang yun siya nga type. 5 na may katuig, pare. Og, plano ko na siya pakaslan. Unsa? No, ayaw na pare, ayaw na. Sa dili mo panabuhaton, nga ulit mo suwayan nga manguyam ka unang lain. Ano ko ni mo barog kagwapo kung usar ka babae makatilaw ni mo. Naibaw ka yun. Nga I'm the faithful type, di ba? Busa dali may tabong binuangan ko si Hinisi. Siya lang, uwa nila yung pangbabahay alang kanako. Isulti niya na nako. Kuman mo maila-ila kini babae nga kung gingon ni mo nga imong suwayan. Believe me, pare. Magpangita ka niya. Oh, unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!